Oh. Sige. Oh. Di man ka mangayo pa sa ilo, mangayo ka? Oh. Aman? Sunod. Aman? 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 Pasaylo ako. Dili na ko musulod aning lawas ha. Oh. Okay ha? Amen, amen, amen. Antes na kabuhian, tangtangay mo yung imong gipamutang. Dali. Kayura na tanan, kayura. Kayura tanan, sakit. Kayura na imong giputang. Kayura, ilabay. Ilabay. Oh, ilabay. Ilabay, ilabay. Ilabay ang sakit. Ilabay, ilabay. Ilabay. Ilabay na, ilabay. Tangtangan na tanan. Tangtanga. Tangtangan na tanan. Tangtangan na tanan. Ha? Tangtanga. Oh. Kayura, kayura. Ibta na, ibta, ibta. Ibta, ibta, ilabay. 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 Ayaw na hilabti. Oh, ilabay, ilabay. Karang mga sakit. Sige, tanan sakit, kuha. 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 Hindi, kamusunod ha. Tagtangan ang tanan sakit. Tagtangan na tanan sakit. Tagtangan na. Oh, tagtanga. Ibta. Ibta tanan. Ibta. Ibta. Ibta tanan. Ibta. Ilabay. Ilabay, ilabay, ilabay. Ilabay. Pagpaga na tanan. Tigil eh. Pagpaga na tanan. Kinsa ka? Kinsa ka ha? Ano di ka man masunod ha? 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 Tagtanga na, tagtanga. Tagtanga ng sakit tanan. Tanan! Tanan niya mong gihatag sakit. Tagtanga na. Tagtanga. Tagtanga na tanan. Oh. Tagtanga na ha? Siya nga lang eh. Merly. Dia kang kaya? Nagkuha ka numero? Kuha numero dito. Ay, beer ba? Beer, beer. Kumahan, pangyarihan sa lahat. At tinataas kong kabanal-banalan mong ngalan. Maghari po sa kamay na ito. Pera mo kay Merly Aguilar. Na siyang tutunaw sa sakit. Gawa ni Satanas sa Jabri. Sato ra riputinit at pinarutas salbani. Sato ra riputinit at pinarutas salbani. Sato ra riputinit at pinarutas salbani. Amen, amen, amen. Merly ayo pagmata. Tanang sakit na imong ginaramdaman karon. Sa kaya na imong gipamati karon. Kayo ra ilabay. Ibalik na to. Amahan. Tinatas kong kabanal-banalan nga lang nimo ko. Ibalik. Nagto sa gigikanan ganing sakit sa kagatos ka bisis. Tanan nga sakit. Ibalik. Kayo ra tanan. Oh. Oh, tanan, tanan, tanan. Ilabay. Ilabay, ilabay. Sige. Sige. Sige, ilabay, ilabay, ilabay. Ibalik ka to, ilabay, ilabay. Ibalik. Merly, ibalik. Tanan sakit na imong gipamati. Oh, ilabay, kuha. Kuha. Kuha, kuha. No, kuha. Kuha. Sige, kayo ra. Kayo ra. Kayo ra, kayo ra. Kayo ra na tanan. Oh, kayo ra na tanan. Gahi kag ulo ha. Pugnan nimo ha. Ha. Oh. Kuha na tanan. Ibta na, ibta. Ibta. Ibta na tanan, ibta. Ibta. Ibta na tanan. Ibta na tanan. Ha? Ibta na tanan. Kuha. Usay ko pamatian niya. Dai, ibta na tanan dia. Ibta na tanan dia. Dia. Ibta na tanan. Ha? Ibta, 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 ibta. Pati yan sa tutunlan niya. Oh, panglabay, panglabay. Pati sa tutunlan niya. Ibta na, ibta. Ibta, ibta tanan. Ibta, ibta. Satura ripo tinit opera ruta salbami. At satura ripo tinit opera ruta salbami. Gi. Oh, gi. Kuha na tanan, kuha. Patyon ta ka. Kuha na. Kuha. Hindi na sama ko doon. Oh. Kuha na tanan, kuha, kuha, kuha. Kuha, way mabilin. Way mabilin, way mabilin. Way mabilin. Ha? Oh.
Oh. Kuha. Kuha. Is Papa na, papa. Papa tanan. Papa na tanan. Tanan. Sa ulo. Kanang nasa ulo. Tiyan. Ha? Papa na tanan. Oh. Oh. Para sa tiyan pa. Pati sa luyo. Oh. Kayura na tanan, kayura. Kayura tanan. Kayura tanan, kayura. Napa? Napa na bilan? Mga yung number niya. Ha? Doon, nakitawag. Wala sa doon na number. Number din. Puro ng number day? Then may doon ni. Purot na? Purot na? Wala na bilan? Kuya dito, asa dapit mga yung number. Ato dito, tumoy. Pwede. Ito na. Ato sa day. Kuha na tanan, kuha. Kuha. Merlita, kuha tanan imong gipamati. Ipta. Tanan. Paglingkod og tarong, paglingkod. Paglingkod og tarong. Oh. Karon sa imong kuto-kuto. Kayura na tanan. Napa! Ibta na! Ibta! Yeah. Lagot na ko nimo da, naglagot sa ko nimo. Ibta tanan. Ibta. Ha? Salbahis ka. Naalam mo gamay gahom. Gamiton ninyo sa dautan. Ha? Ha? Oh, purot na? Purot na? Wala na? Oh, wala na? Naano na sakitan ka pa man? Ibta na. Dua ang kamot. Dua. Ibta na. Kayura. Oh. Usunod ka man lang di ay. Ha? Kuha na. Kuha ka, naglagot na ko nimo da. Ibayran ni? Ikaw ginagbuhat ani. Bayaran ni mo? Ha? Sogo na nimo? Ha? Ha? Oh. Wala na bilin? Putda na. Putda. Oh, naglisod ka na no? Ha? Oh, putda na. Putda. Oh, yante kamutin. Kawa. Diba? Kurugo. Oh, lagi na. Sunod na ni. Oh. Dito may nalimit. Ano kayo? Oh. Kisa ni. Ikaw sa kamanan ni. Ha? Ano di ka man mutingo? Ha? Ha? Pagkamatyan ni mo ni? Ha? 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 Katyunda ka? Oh. Ha? Katyunda ka? Ha? Katyunda ka? Valentine's karon ha? Wala ba kayo naghatag buwak na ako? Nya. Satanas! Kontrata ka karon. Dominggong dako. Ha? Oh. Sama nga yung pagpasaylo? Oh, si Binti Yeah. ka asay. Sunod! Amahan! Pasaylo ako. Dili na kumusulod na ning lawasa. Promise na! Promise! Satanas! Promise! Di ka na musulod. Amen. Amen. Amen.
Amahan, salamat. Sa paghimo nimo kana akong instrumento. Aron mamaayo ako ug makapahawa sa datan espiritu nga hatag sa diablo. Amen. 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 Ayaw pagmata. Mami quest. Merlin, no? Merly! Mami, imong kuan, mami, balon. Ha? Balon nimo ba? Yung balon, buwa ka ni balon. Ato sa balay ninyo, Merly. Sa una-una lang, ha? Kuan eh, alis na. Tuwa ka na? Tuwa ka na, Merly, sa balay ninyo? Ha?